lang ito guys. Kita lang yung speaker ito guys. Problema yung sampan ko ito. Pero nagbukas ito. Sa pensa device sa kinati guys. Kaya guys. Kawat ng mic guys. Wala susi guys. Okay ba ganyan suka guys. Mic guys. Sa bike guys. Okay guys. Okay guys. So guys, baca na ta guys. Hindi na nagtulog yun. Baca na ta guys. Guys, dalain yung biyahe ko. Saan mo kapadala ito? Tabok ko bang pagkaka guys, pero wala ko tabok ka dito. Pitok-pitok naman ang green. Delikado ba? Relax ito, relax ito.
Katugan ito guys. Luyang ito guys. Dagan sa kapanahon guys. Atin po po dito guys. Pagkadalatan. So yan, madali ako kanilera.
go. So guys, ang balik na. Pero tumbabat pa sa hangin pero ito guys. Iko adri guys. Parang huwag na pulin mata guys. Tayo.
Okay guys. Ayaw na eh. Let's go. Ayun kaya guys. So. Ayun guys. Kita kanina. Nagpapanagpapay sa kawas. Tagay-tagay pa. Iya guys. Ayun. Iya guys. Japan guys to. Mananay ko ng video dito sa recycle guys. Kaya kasi masita na po ko. Masita ko ang video. Ano yung buwa karana yun dito no. Daghan pa yung istorya. Abot pa nun. Masako pa noon. Hindi na nung guys kay speaker lang palit itong kuwan. Speaker ba? Ito na yung kuwan. Nakalap pa sa sunod ba? Yung speaker. Testingan rin ako ito guys. Talagang ko ito. Bugtap ko doon. Ito kaya sa umbay kay kung karga din na huyaman. Ayan ang karga dira guys naman. Ang karga na ito. Kado lagi. Sakay na ito ng bawakan. Ang dako. Masin tayo pala sa HPT po. Ayun po, Merkulis. Merkulis yata iyang walay duty.
Yes. Ano mo? Ha? Sa syudad? Liko ka tibi. Liko te, ikaw gisugot te. Eh, pasa te. Liko. Liko na. Liko lang. Tani. Masugo. Liko lang. Nangi palihog. Ha? Liko lang ba? Ibi. Liko lang. Sirag tisigi te. Sirag tisigi. Ha? Kaya ito itong agi ni Mati.
Nagpalit ko ka ng speaker na may butanganan ng laptop. TV or laptop. Tag 600 na to. Nak. Tag 600 lang. Hello guys. Abot ako guys, no? Itong isa to. Sabaw. Dito. Sabaw-sabaw? Dili. Isda? Oh, dito na. Nabibayan na kinahagay ko ng isda. Ano? Ay. Ha? Sa'yo nga mami dahil lakaw siya. Amo. Baday na nang itya niya? Mangil. Masaya mo niya? Ha? Masaya mo niya?